Karon adlaw sa Biyernes sa ikanapulog usa nga semana sulod sa tuig. Unsa man gayud ang mahinungdanon? Pangutana kana nga gituki sa duruha ka mga pagbasa karong adlawa. Si San Pablo nag-asoy sa iyang kagikan ug sa mga pagpanglutos nga iyang nahiaguman tungod ug alang sa ebanghelyo. Apan nakapatingala kini sa iyang mga magbabasa. Pulong pa niya, kining mga butanga dili mahinungdanon. Hinuon gipasigarbo niya ang iyang kahuyangan tungod kay nagdugang kini sa iyang pagsalig sa Dios. Diha sa ebanghelyo, mipasidaan si Jesus sa iyang mga tigpamati batok sa pagtuo nga ang bahandi ug ang kabtangan maoy mahinungdanon. Hinuon, ang pagpuyo og kinabuhi nga magdala kanato ngadto sa kahangturan uban sa Dios didto sa langit maoy tinuod nga mahinungdanon. Nagpuyo kita nga nagdali gikan sa usa ka tahas ngadto sa lain, maglista og mga buhatonon ug maghimog plano sa angayang unahon. Apan pila man sa daghang mga butang sa maong listahan ang tinuod nga mahinungdanon? Magdala ba kini kanato paduol sa Dios? Gigugol nato ang atong bililhong panahon pagpamuhat sa mga butang dinalian, apan sa tinuod dili di ay mahinungdanon. Ang Dios magtabang unta kanato sa pag-ila sa unsay tinuod nga bilihon ug maghatag kanato sa grasya sa paggamit sa atong panahon ug kusog alang ni anang mga butang. Pamalandong. Sa akong matag adlaw nga pagkinabuhi, ako bang gipamuhat ang labing mahinungdanon? Pagbasa gikan sa ikaduhang sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Korinto. Apan sanglit daghan man kaayo ang nangandak gumikan lamang sa tawhanong katarungan, mangandak usab ako. Maulaw ako sa pag-ingon nga kami dili makahimo ni ana. Apan kun adunay maghagit sa pangandakay, mangandak usab ako sama sa buang-buang. Mga Hebreyo ba sila? Mao usab ako. Mga Israelita ba sila? Mao usab ako. Mga kaliwat ba sila ni Abraham? Mao usab ako. Mga sulugoon ba sila ni Kristo? Daw ingon ako sa nabuang, apan mas maayo pa ako nga sulugoon kay kanila. Labaw pa ang paghago ko, ug mas makadaghan pa ako mabilanggo kay kanila. Mas daghan pang bunal ang nahiaguman ko kay kanila, ug labaw pa kasubsob ang pag-ungaw ko sa kamatayon kay kanila. Makalima ako pahamtangig katluag siyam kalapdo sa mga Hudiyo, makatulo ako latiguha sa mga Romanhon, ug makausa ako batua, makatulo ako makasinatig pagkalunod, ug makausa gianud-anod ako sa tubig sulod sa kawhaag upat ka oras. Sa daghan kong mga panaw, giagian ko ang mga katalagman sa baha ug sa mga tulisan, sa mga isig kahudiyo ug sa mga dili hudiyo. May mga katalagman sa mga syudad, sa mga kalasangan, sa mga kalawran ug sa dili matuod nga mga higala. Naghago ako ug nagbudlay, kasagaran wala ako'y tulog. Gigutom ug giuhaw ako sa makadaghan, wala ako'y igong pagkaon, kapasilungan o biste. Ug sa walay paghisgot sa ubang butang, nabugatan ako kada adlaw sa akong kahingawa sa tanang mga simbahan. Kun may maluya sa pagtuo,
bation ko usab ang kaluya. Kun may mahulog sa sala, maguol ako pag-ayo. Kun mangandak man ugaling ako, mangandak ako sa mga buta nga nagpakita sa akong kaluyahon. Ang pulong sa Ginoo. Salmo responsoryo. Sa tanan nilang mga kagulanan, luwason sa Dios ang matarong. Daygon ko ang Ginoo sa tanang panahon, ang iyang pagdayig maania kanunay sa akong baba. Padayga ang akong kalag diha sa Ginoo, ang mapaubsanon mamati kanako og malipay. Sa tanan nilang mga kagulanan, luwason sa Dios ang matarong. Himayaa ang Ginoo uban kanako, magambahan kita aron pagbayaw sa iyang ngalan. Gipangita ko ang Ginoo ug gitubag ako niya ug giluwas ako niya sa tanan kong mga kahadlok. Sa tanan nilang mga kagulanan, luwason sa Dios ang matarong. Paglaom kamo kaniya aron mosanag kamo sa kalipay ug ang inyong mga nawong dili manlipaghong sa kaulaw. Sa pagsangpit sa nasakit nga tawo, namati ang Ginoo ug giluwas siya sa tanan niyang mga kagulanan. Sa tanan nilang mga kagulanan, luwason sa Dios ang matarong. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Si Jesus miingon sa iyang mga tinun-an, ayaw kamo pagtigom og mga bahandi dinhi sa yuta, kay kutkuton lamang kini sa taya ug sa anay ug makawat usab sa mga kawatan. Pagtigom hinuon kamo og mga bahandi didto sa langit, diin walay taya ug anay nga makakutkot niini, ug walay mga kawatan nga makakawat niini. Kay hain gani ang inyong bahandi, at tua usab didto ang inyong mga kasing-kasing. Ang mata maoy suga sa lawas. Kung maayo ang imong mata, maputos sa kahayag ang tibuok mong lawas. Apan kung dautan ang imong mata, maputos sa kangitngit ang imong lawas. Busa kun ang imong suga kangitngit di ay, pagkangitngit gayud niini. Ang Ebanghelyo sa Ginoo.